diha sa kabuntagon mga igsoon, doon na lang tay hatagan o reaksyon, no, mahitungod sa video sa usa ka CFD or Catholic Faith Defenders, no, nga naghisgot mahitungod sa mga doktrina, no, labi na gyud sa ilahang at gisgutan nga tema nga mao ang larawan. Sa dili pa ko musgot niini, ako ipabati ninyo ang mao nga debate, no, aron ato mahatagan og reaksyon video. Pangutanon ako, bahala na kag saysayan na nimo. Dili na tanan basa ra man kadiha. Usa man akong itubag nga wa magkamangutana. O mo gani nagbasa ka diha, unya imong gingon pag man magbasa o tubag ka na, usa may imong pangutana nga akong tubag wa man ka nangutana. Uy, si Pastor Kuhanoy. busa kining mga nasod ang pasabot ani nga mo. Na ay tagnaan ni ba nga na ay mga nasod nga kanang madlukon pud sa Dios pero mga lagad man pud og linilok nga larawan. Tubaga, yes or no? Nangalagad mo og larawan wala? Tubag, yes or no? Nagpaila nga wa na minaw ganiha. Catechism of the Catholic Church number 266. Now this is the Catholic faith. Pato na nang binisayon para masabtan gani mo. Paminaw. Karon mao kini ang pagtuong Katoliko. Nagasimba kita og nagatuo sa usa lamang ka Dios nga naglangkob sa tulo ka persona, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Asa may larawan dito Pastor Lito? Wala. Muna, gaya lang ang agi. Mo ning problema ninyo mga pastor ba? Ngitaka ra mog sunghags Katoliko without even proper research. Mingon nyo, ang kamong Katoliko nangalagad ba mog larawan? Tubag, wala. Nga naman ang CCC nagingon, nagalagad kita, nagatuo kita, nagasimba kita sa usa lamang ka Dios nga naglangkob sa tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Wa gyud larawan gibutang dito pastor. Ang ako mong pangutana, nangalagad ba mo larawan o wala? Wala. So kinsa may katumanan ani nga namakak din ni Biblia nga naay mga nasod nga Uy, kadaghan. ila og Dios pero mga lagad mo pug larawan. Oh, sa di na inyong larawan diha. Way hinungdan. Tubag. Ang iyang pangutana, kung dili ka mo ning mga Katoliko, kinsa man ni katumanan ni? Wa pa ka kato Thailand no. Kato ka wala. Kato ka wala. Ayesa ba? Kato ka wala. Wa mo tagrawa na ka sayo. So nga kato dito kay para matubig din ang pangutana kaysa katumanan ni ana. Kay ano ba? Mo lagi. Kay kumuadto ka dito sa Thailand, perting kuyawag mga bulawan pa. Unya ang mga naong dito, half human, unya half animal. Ang ulo, hayop, ang lawas, tao. Unya, mo ilang gialagaran, may nagsimba, may gilararan. Oh, ngano ipahid naman mo nas Katoliko, di man mo takiyon tong Thailand. Amigo to ninyo dito? Kana sa Thailand on sa padiha, mga igagaw mo na ninyo. Matingala ka ba? Mga igagaw na to. Pero mo rin Katoliko yung kitira. Katong atong igagawagin na niray. Amigo siguro niya. Pastor Lito, ato niya pasabton. Ang rebulto sa Katoliko, wala na mo na alagari. Gikan na sa mong mga Katoliko ha. Sa amo gikan sa mga Katoliko, wala na mo na alagari ang rebulto. So mahutanan din na siya. Brad, kung wala ninyo alagari ang mga rebulto, nganong inyo mang ipasan-pasan? Ano, repondo pa kayo nga ng pangutana. Kung wala ninyo alagari ang rebulto, ngayong inyo mang iprosesyon, ipasan. Ay alangan pastor, kung makalakaw pa ng rebulto, bayan ko pa na pa. Unang gipasan, kaya di magkalakaw. Alang-alang naman, butang diyan ng rebulto, dalaman ba na ito makalakaw? Di, yun. So kaya di magkalakaw, o sa imo pastor, ang sahon. Asa may inyong mga luhi ka. Karon, nganong ang mga rebulto, Brad, kung wala ninyo alagari, nganong inyo yung trapo-trapuhan, alang-alang, hindi trapuhan, abog man. Kung sa man din yung mga tawanan, di, hinay ko din silang mga logical thinking ba? Kaya ilag yung tanawas Katoliko, gamay pahid lang, patikos na yun, kay may gisupak sa Biblia. Pero wala nila tanawa, ang Okay, so nabati na to ang
duha ka representante, no, mga alagad sa Dios nga nagisgot o nagdebate mahitungod sa larawan, no. Ang gibasa sa usa ka pastor, makita diha sa ikaduhang hari, kapitulo 17, bersikulo 41, no, nga nagisgot diri mahitungod sa mga taga-Assyria nga namuyo ngadto sa Israel nga diin usa-usab kanasod nga nagasimba sa mga Diyos-Diyos o sa mga larawan. So, mao na mga igsoon, pero mao lagi aluyon niya ang tanan, makita nato ang mga reaksyon, no, nining usa ka CFD, Catholic Faith Defender, nga usa ka batan-on samantala ang iyahang kaatbang usa ka tigulang. Pero makita nato nga diha dili gyud maayo nga taras, no, dili maayo nga pagtratar sa usa ka CFD, no, ngadto sa iyahang kaatbang nga mao ang pastor. Abisan tuod o ubos lang sa iya pagtan-aw ang pastor, pero dapat dili niya tan-awon ang hibalo o unsa man ang iyahang paghuna-huna sa usa ka pastor, kung dili yan na lang unta-una-unaon nga usa ka tigulang nga angay niyang respetuan. Pero makita nato diha ug mabati nato nga grabe ang iyahang pag-BIBI sa usa ka pastor. So dili maayo, makita nato nga wala gyud respeto kining mga tawhana. So bisag asa nga video, isgutan nato, tan-aw nato ang mga debate, mga upload sa TikTok o sa YouTube, sa Facebook. Makita nato ni nga mga tawhana nga grabe ka mga bastos kayo nga mga tawhana. Grabe kayo ka mga sakit kayo mamulong, no? Kusog kayo manginsulto, kusog kayo mag-BI-BI. Unya ang pangutana, mauday na ang tinuod nga nagbitbit sa kamatuoran. Dili na maoy mga kinaiya sa mga tao nga nagbitbit sa kamatuoran, no? Kana sila nga mga tao, mauna sila ang mga tao nga nagbitbit sa ilahang giingon nga kamatuoran nga mao ang mga referensya o mga libro. Pero ang tinuod nga nagbitbit sa kamatuoran nga mao ang Biblia or kasulatan, mga tao nga mga kalmado sama sa usa ka pastor. So mao na mga igsoon ang ato ang ginakuhaan o reaction video. Ang gisgutan o mga alarawan o pagsimba o mga Diyos-Diyos. So dili lang diha mga igsoon ang ato ang ginabasihan, kundi ato usab gikutlo, no, ang mga bersikulo nga gigamit sa mga CFD mahitungod sa larawan. Gani ang ilahang gipaila nga usa sa pinakadako sa Catholic Faith Defender nga mao si Father Darwin Gitgano, nagabitbit usab niini nga mga teksto, no? Kung atong tan-awon ang mga bersikulo nga ilahang ginagamit, makita diri sa Exodus 25:18-22, no? Nga nag-ingon diri sa isig katumoy ang ilang rason nga ang larawan dili tanan larawan, no? Dili tanan larawan agidili sa Dios. Tinuod man dili tanan larawan nga agidili sa Dios. Dunay mga larawan nga gidili
do na po'y larawan nga gitugot. Maubitaw na sa debate sa Catholic Faith Defender versus uban nga mga sikta, pildihon kanila pinaagi lang sa tima. No? Kung moingon sila among pamatud-an nga dili tanan larawan Dios, so pildi na kadiha. No? Kay sila ang magbuot sa tima. Pag ingon nila nga ang atong tema pamatud-an namo nga dili tanan larawan Dios, so mauni ang mga bersikulo nga ilahang ginagamit. Mahilig sila mubikil mahitungod lang sa tima, no? Pinaagi lang sa tima. Kay nagaingon diri sa Exodus kapitulo 25 bersikulo 18 padulong sa 22, sa isig katumoy sa tabon sa sudlanan, paghimo og duha ka kirubin nga sinalsal nga bulawan, usak sa isig katumoy niini himua ang mga kirubin nga unay gayud sa tabon. Kinahanglan nga ang mga kirubin magbukhad sa ilang mga pako aron pandungan sa ilang mga pako ang tabon. At bangay sila nga magtan-aw sa tabon. Sulod sa sudlanan ang duha kapapan nga bato og tabuni ang sudlanan. Makikita ako kaninyo didto sa tunga-tunga sa duha ka kirubin nga anaa sa ibabaw sa sudlanan. Ihatag ko kanimo ang tanan kong mga sugo alang sa katawhan sa Israel. So nagisgot mahitungod kini sa agisugo sa Dios ngadto kang Moises nga himuon ang kirubin. Ang kirubin nagrepresentar sa iyahang presensya nga diin ang Dios makikita ngadto sa iyahang mga katawhan sa Israel diha sa tulda nga diin gibutangan sa sudlanan sa kasabutan, no? Nga mao na diha sa sudlanan naa ang kirubin. Sa bersikulo nga atong gibasa mga igsoon, nagaisgot dito nga una alang lamang sa mga katawhan sa Israel. Wala magisgot dito nga apil ang mga hintil. Oon sa pa nga mga tribo, kundili alang lamang sa iyang mga katawhan sa Israel. So, ikaduhang Kronikas. Ikaduhang Kronikas, Kapitulo 3. Versikulo 7. Nagingon diri. Gihaklapan niya ang buok templo og bulawan, ang mga salagunting, mga bakanan, mga bungbong og mga pultahan niini og gikulitan niya kirubin ang mga bungbong. Tinuod ni diri sa ikaduhang Kronikas kapitulo 3 bersikulo 7 nga si Haring Solomon sa diha nga nagpahimo siya sa templo, gibutangan usab niya, no? Naghimo usab siya og ang mga kirubin diha sa mga bungbong sa maong templo. So dili kita supak dinhi mga igsoon kay tinuod man usab kini. Diri sa Exodus 36. Dili kita supak niini, pero supak kita sa ilahang paggamit niini, no? Dili kita supak nga gipabuhat kini sa Dios, pero supak kita
sa ilahang paggamit niini. Diri sa Exodus 36 bersikulo 1 nag-ingon diri si Bisalil og si Oholiab og ang tanang batid sa mga tao nga gihatagan sa Ginoo og abilidad og kaalam sa paghimo sa tanan nga mga kinahanglan aron paghimo sa balaang tulda kinahanglan maghimo niining tanan sumala sa gisugo sa Dios. So diri makita nato nga si Bisalil, no, Bisalil og uban pa nga mga katawhan si Oholiab ug ang uban nga mga katawhan nga gihatagan sa Dios og kaalam mahitungod sa paghimo og disenyo, no, sa mao nga tulda nga butangan sa sudlanan sa kasabutan ay nianang panahon na mga igsuon wala pa gihimo ang templo ni Haring Solomon. So tulda pa ang ilahang gigamit ug ang Dios naghatag og hiyas o kaalam ngadto sa mga tao nga diin iya ang pagatahasan sa pagbuhat niining tanan, dili lang sa sudlanan, dili lang sa kirubin, sa sudlanan sa kirubin, kundi ang tanan nga mga kahimanan diha sa tulda. Mao na mga igsoon, pero makita nato diri sa katapusang punto nagaingon kinahanglan maghimo kamo niining tanan sumala sa gisugo sa Dios. Sumala sa gisugo sa Dios, no? Diri sa Salmo 74:1 adulong sa 9 nagingon, siya dire, nganong gisalikway mo man kami o Dios, mapungot ka ba sa imuang mga karniro hangtod sa kahangturan? Hinumdumi ang katawhan nga imong gipili kaniadto o gilukat mo gikan sa kaulipnan aron mahimo nga imong katawhan. Hinumdumi ang bukid sa Sion nga imong gipuy-an, nga hari og tan-awa ang tanang nangaguba, gilaglag sa among kaaway ang tanan diha sa templo. Ang imong mga kaaway nagsinggit nga madaugon diha sa imuhang templo. Giilog nila ang templo og ilang gipakayab ang kaugalingon nilang bandila ilhanan sa ilahang kadaugan. Sama sila sa mga mamumutol og kahoy. Sa ilahang pagpangguba pinaagi sa wasay og gilumpag nila pinaagi sa atsa og martilyo ang kahoy nga mga dibuho. Gisunog nila ang imong templo, gipanamas-tamasan nila ang imong pinuy-anan o giguba nila ang tanan. Mihukom sila sa paglaglag kanamo sa hingpit o gisunog nila ang tanan tigumanan sa katawhan sa Dios sa tanang dapit nasod. Nangahanaw ang tanan namong mga balaang dibuho, wala nay propeta o wala nay usa kanamo nga nasayod kung hangtod kanus-a kini mulungtad. So mauna ang ilahang gibasihan nga mga bersikulo, no? Namatod pa sa mga CFD, no? Uban pa nga mga Katoliko nga ang Dios nagsugo og paghimo og larawan nga mao ang kirubin. Og didto sa ikaduhang kronikas si Solomon nagpakulit usab, nagpabuhat usab og mga kirubin diha sa bungbong, no? Og didto sa
Salmo mausab, no? Nga gi pasundayag didto nga giila ang mga born again o uban nga mga relihiyon nga mao ang nagsulong, no, ngadto sa nasod sa Israel aron paglaglag o paggunob sa templo, no? Ang uban nga mga relihiyon sama sa mga born again maoy ilahang gipasuminglan nga maoy nagsunog didto sa ilahang mga kabalayan sa Israel uban sa templo. O ang Ezekiel 41:17, no? Nag-ingon ang Ezekiel 41. 41:17, ila usab kining gipasigarbo. Oh, nga nag-ingon diri ang bungbong sa templo gikan sa salub hangtod sa ibabaw sa pultahan gikulitan og mga larawan, no? Mao ni ang ilahang mga dugang nga mga bersikulo, no? Ezekiel 41:17. So mao na mga igsoon. O dili kita supak sa giingon sa Exodus, no? Na ang Dios nagsugo og paghimo sa usa ka kirubin. Pero atong hinumduman nga ang usa ka purpose o katuyuan nganong ihimo ang kirubin tungod kay ang kirubin mao ang nagsimbolo sa presensya sa Dios, no? Niadtong panahona kana nga mensahe o kana nga bersikulo kabahin kana sa kasuguan, no? Nga gihatag sa Dios. Pero atong hinumduman nga ang kasuguan matud pa sa libro, no? Matud pa sa kasulatan sa New Testament nga ang kasuguan hangtod lamang sa panahon ni Juan, no? Mao na sa mga igsoon. Pero ang giingon diha, no, nga buhata ang tanan sumala sa gisugo sa Dios, no? Buhata ang tanan sumala sa gisugo sa Dios. Unsa may buot pasabot sa sumala? Ang pulong sumala, ang definisyon sa pulong sumala, specific. Specific. Buot pasabot, walay lain, no? Walay lain. Kung unsay gisugo, maura ang gitugutan, no? Wala tay makita diha nga tungod anang bersikulo nga giingon paghimo kamo og larawan sa kirubin, wala tay makita diha nga nag-ingon ang kasulatan nga sugod karon pwede na kamo makahimo og bisan unsa nga mga larawan. Kung dili ang giingon diha nga sumala sa gisugo sa Dios. Kung sa gisugo sa Dios, maura ang kirubin og wala nay lain, no, nga agipakita diha. Ang pag-ingon sa Ginoo og sumala sa gisugo sa Dios gibalik-balik sa pila kahigayon tungod niining dapita grabe ang pahinumdum sa Dios. Nganong gibalik-balik niya kanunay ang nag-ingon, buhata kini ninyo sumala sa gisugo sa Dios. Tungod kay dili ang Dios musugot nga gawas sa iyang gisugo duna pay lain pagabuhaton ang mga Israelita niadtong panahona. So mao na ang giingon diri sumala sa
gisugo sa Dios, sumala sa sumbanan nga gipakita sa Dios, gibalik-balik, no? Gibalik-balik. Nagaingon diri, no? Sa Exodus 25:17 nga pagabuhaton ninyo ang kirubin. O humani ana wala nay lain. Dunay daghan nga mga bersikulo nga nagpahinumdom, nagbalik-balik sa gingon sa Dios nga sumala sa gisugo sa Dios. Makita nato diya sa Exodus Kapitulo 31, versikulo 11, no? Exodus Kapitulo 31, versikulo 11. Ang lana nga gidihog og ang humot nga insinso alang sa dapit nga balaan inighimo nila niining tanan kinahanglan himuon kini sumala gayod sa akong gisugo kanimo. So mao na mga igsoon, ang pag-ingon sa Ginoo nga sumala sa gisugo kanimo. Makita sa Exodus 39, versikulo 7. O makita usab sa Exodus 39, versikulo 21. O sa versikulo 31, versikulo 43. No? O dito sa Exodus 25, versikulo 22, nag-ingon nga gawas nga himuan ninyo kining tanan sumala sa gisugo sa Dios, kadtong tanan nga gisugo mga igsoon alang lamang sa katawhan sa Israel. Mao na giingon diha sa Exodus Kapitulo 25, versikulo 22, no? Versikulo 22, nag-ingon siya, magpakita ako kaninyo didto sa tunga-tunga sa duha ka kirubin nga anaa sa ibabaw sa sudlanan. Ihatag ko kanimo ang tanan kong mga sugo alang sa katawhan sa Israel. Alang sa katawhan sa Israel, mga igsoon. Dili alang sa tanan kini nga sugo. So mao na angay natong hinumduman na ang Dios nag-ingon, buhatan ninyo kini sumala sa akong gisugo o kadtong kasuguan alang lamang sa katawhan sa Israel. So, mao nay klaro kaayo mga igsoon, no? Nga ubag sa bersikulo nga ilang gigamit sa Exodus 25:18 padulong sa 22. Ug ato usab nga hatagan og insakto nga tubag ang giingon sa ikaduhang Kronikas, no? Kapitulo 3, versikulo 7, no? Akong balikon pagbasa, gihaklapan niya ang tibuok templo og bulawan, ang mga salagunting, mga bakanan, mga bungbong og mga pultahan niini og gikulitan niyag kirubin ang mga bungbong. So, kung atong tan-awon diha, ang gipahimo o gigamit ni Haring Solomon nga larawan walay lain gawas lamang sa kirubin. No? Walay lain gawas lamang sa kirubin. Kay maoray gisugo sa Dios. Matud pa sa Exodus nga atong gibasa, sumala buhatan ninyo kining tanan sumala sa gisugo sa Dios. Mao na nga si Haring Solomon ang nagpahimo siya og larawan ngadto sa templo nga mao ang larawan sa kirubin. Ug gawas lang niini, wala nay lain nga larawan. Oh, wala nay lain nga larawan.
ug ngadto sa Ezekiel mauusab ang ilahang gibanat nga dili lang kirubin kun dili daghan nga mga larawan ang gihipahimo sa Dios ngadto sa ang Ezekiel. Atong tan-awon ang Ezekiel. Ezekiel 41. Ezekiel 41:17. Ang bungbong sa sulod sa templo gikan sa salog hangtod sa ibabaw sa pultahan gikulitan og mga larawan sa mga palmira o sa mga kirubin. Ang hulagway sa palmira o sa mga kirubin nag-ulhos-ulhos, no? Og naa pa diri nga gisgutan nga mga dagway na ay dagway sama sa leon, no? Dagway sa mga mananap o dagway sa tao ang giingon diri sa Ezekiel. O tinuod man mga igsoon, dili na nato supakon kay gibasa ay mabasa man diha sa Biblia, pero kinahanglan ato kining sabton, no? Hinumduman nato mga igsoon nga kini nga istorya dinhi sa Ezekiel, no? Puro no siya panan-awon, puro ni revelasyon, dili ni literal, no? Panan-awon ni siya. Kung imong basahon ang libro sa Ezekiel gikan sa chapter 1 ngadto sa katapusan nga kapitulo, mga igsoon puro ni panan-awon, buot pasabot, dili ni makita literal, dili ni mahikap literal, kay nakita kini nga panan-awon og ang tinuod niini mga igsoon wala ni gibuhat nga mga larawan ngadto sa templo, pero maoy ilahang gipakita, maoy ilahang gigamit nga matud pa bisag unsa nga mga larawan, no? Nga gisugo sa Dios pwedeng pagabuhaton. Kay makita diri sa Ezekiel 41:17 nga daghan ang mga larawan nga gibutang dito sa templo. Pero ang tinuod mga igsoon, dili ni literal, dili ni makita, dili ni mahikap. Tungod kay kini usa lamang ka panan-awon, no? Usa lamang kini ka panan-awon ang atong makita diri sa Ezekiel 41:17, no? Makita nato diha sa Ezekiel ang mga bersikulo, no? Nga nagpamatuod nga kini nga bersikulo usa lamang ka panan-awon, no? Atong makita diha sa Ezekiel 41:3, no? Nagingon siya dire, unya gidala ako sa tao ngadto sa dakong lawak sa sulod sa templo, gisukod niya ang agianan padulong sa sulod og niini 3 ka metros ang gihabugon sa agianan. Nagingon po diri sa kapitulo 2, no, sa katapusan, 20 ka metros ang gilapdon, no? Mao ni siya ang mga description sa mga gipadayag o gipakita sa Dios ngadto sa kang Ezekiel, no? Pero, no, ang giingon diri sa kapitulo 40 bersikulo 2, no?
Nagingon diri diha sa usa ka pananaon, oh, mao ni ang gipakita sa Dios ngadto kang Ezekiel, no? Diha sa usa ka pananaon gidala niya ako ngadto sa Israel, didto gibutang ako niya ibabaw sa usa ka habog kaayong bukid ug atbang kanako nakita ko ang hulagway sa usa ka syudad. Oh, hulagway sa usa ka syudad. Oh, ang isgutan diri pananawon unya nakita niya ang hulagway sa usa ka syudad. Og unya didtoy usa ka tawo nga masanag sama sa bronse, no? Mao ni siya, no? Nagbitbit siya usa ka pisi ug usa ka sukdanan nga lipak og nagbarog siya diha sa pultahan. Oh. Og giingnan ako niya, tao, tan-aw og pamati pag-ayo kay isaysay ko kanimo ang hinungdan sa pagpadala ko kanimo dinhi. Unya isulti kini adto sa Israel ang tanan nimong makita. So, mao na mga igsuon nga kung atong tan-awon kining ilang gibasa diri dili ni literal, dili ni pisikal nga atong makita, atong mahikap o og tinuod gayud nga naa sa templo, dili ni tinuod nga naa sa templo. O kung dili usa lamang kini kapanan-awon mga igsuon, pero maoy ilahang gigamit para pagpanglimbong ngadto sa mga katawhan nga kulang usab og kahibalo. Pero diha nimo makita mga igsuon, no? Unsa ang naa sa ilang kasing-kasing, no? Kay og tinuod nga espiritu, og tinuod nga Dios ang ilang gilagaran, og nagbitbit sila kamatuoran, dili sila pwede mogamit niini nga bersikulo aron ilimbong ngadto sa mga katawhan. Wala akong musupak ngadto sa Exodus. Wala akong musupak ngadto sa giingon sa ikaduhang kronikas. O kay tinuod nga gisugo sa Dios. Pero gawas ni adto, wala nay lain nga mga larawan nga gitugot sa Dios nga maoy atong magamit para diha sa templo, no? Usa ka pagpamatuod nga kini nga larawan kini nga mga larawan dili pisikal o dili tinuod, gawas lamang sa atong gibasa nga mga bersikulo nga nagisgot mahitungod sa panan-awon, no? Mahitungod sa panan-awon dunay mga bersikulo sa Ezekiel nga ato ang mabasa, no? Bersikulo 5, bersikulo 17, bersikulo 20, bersikulo 24, bersikulo 28, bersikulo 32 ug daghan pa nga mga bersikulo naghisgot niini mahitungod sa panan-awon, no? Ug dinhi ang syudad nga gipakita sa Dios dili sama sa syudad sa Israel. Oh, dili sama sa templo sa Israel. Kay ang naa diri nga atong mabasa, no? Atong mabasa nga ang syudad nga ipakita sa Dios dunay habog ayong pader. Nga giingon diri nga dunay 2,250 ka metros ang gihabugon sa mao nga pader, ang mao nga syudad mga igsoon, no? O ang syudad o ang templo nga giisgutan diri dunay 12 ka mga ganghaan, no? 12 ka mga ganghaan. So buot pasabot dili kini mao ang templo nga gitukod ni Haring Solomon. Kay ang templo nga gitukod ni Haring Solomon usa lamang kalarawan ang ilahang gigamit, mao ang larawan sa cherubim, no?
mao lamang ang larawan sa kirubin. Apan ang ato ang pangutana, mga igsoon, no? Duna ba'y gisugo didto nga ang kirubin inyohang simbahon? Duna ba'y gisugo didto nga ang kirubin inyohang pagaludhan? No? Wala. Wala tay mabasa sa ilahang mga bersikulo nga gigamit nga simbaha ninyo ang kirubin. Wala tay makita didto nga apoy na buhaton bisag unsa nga mga larawan. No? Mao na mga igsoon, no? Angay natong bantayan tungod kay ang Ginoo istrikto sa iyahang mga kasuguan. O pila ka bisis niya gipahinumdom, buhatan ninyo kining tinan, sumala lamang sa gisugo ko kaninyo. Buot pasabot gawas na ana, wala na lain. Mao nay buot pasabot sa sumala, dipindira kung unsay iyahang gitugutan maura. Kung unsay iyang instruksyon maura. Ayaw pag buot-buot og himo og imuha nga wala gisugo. Kay ang kasulatan nagingon nga kung doon na pa'y mulabaw ni ini, iya na sayawa. Mao na mga igsoon, ayaw usab ninyo limbungi ang mga katawhan, no? Nga kulang sa kaybalo. May tungod sa kasulatan. Ang Salmo 74:1-9 naghisgot didto mahitungod sa pagsulong sa Babylonia ngadto sa Israel ug didto gipangsunog sa taga Babylonia ang templo ug giguba sa Babylonians ang templo, gipangdugmok ang tanan nga naa sa templo, no? Mga igsoon, Babylonian ang nagsulong, dili mga born again, dili uban nga mga sikta, kung dili taga Babylonian ang nagsulong. Pero kay tinuod man gisulong ang pangutana, nganong gisulong sila sa taga Babylonia, nganong gilaglag sa Babylonians ang templo niaring Solomon, matod pa sa banat sa mga CFD. Atong basahon, mga igsoon, para masayod tagon sa hinungdan. Atong basahon ang Jeremias kapitulo 32. Jeremias 32, versikulo 27 padulong sa 34. Nagingon siya, ako ang Ginoo, ang Dios sa tanang katawhan. Walay butang lisod alang kanako. Busa itugyan ko kining syudara ngadto kang Nabucodonosor nga hari sa Babylonia. Og sa iyang kasundaluhan og mailog gayud nila kini. Ila kining sunugon lakip ang mga balay diin gipasuko ako sa katawhan. No? Gipasuko sa Dios sa Israel ang katawhan. Nga mao hinungdan gipasulong sila sa taga Babylonia. Gitugyan sila ngadto sa kang Nabucodonosor, no? Pinaagi sa ilahang pagsunog og insinso ngadto kang Baal didto sa mga atop niini og ilang paghalad og mga ilimnon ngadto sa uban pang mga Dios sukad pagayod sa sinugdan ang katawhan sa Israel ug sa Huda nagbuhat sa dili makapahimuot kanako, no? Mao ni ang sala sa Huda ug Israel, no? Nagsimbag mga Dios, naghalad og bisag unsa ngadto sa ilahang mga
Diyos-Diyos. Oh, binuhat nilang mga Diyos-Diyos. O gihagit ni ining syudara ang akong kasuko. O gihagit sa Israel ug Huda ang kasuko sa Dios ug kapungot. Sukad pagayod sa pagtukod niini. O sukad pa di ay sa pagtukod sa Dios, no? Grabe na ang ilang gibuhat. Sukad gitukod sa Dios ang templo, grabe na ang gibuhat sa mga Israelita. Oh, dili na larawan sa kirubin ang ilang gigamit, kung dili nagkalain-lain ang mga larawan ang ilang gigamit. Oh, lain-lain na nga mga pagsimba ang ilang gihimo, lain-lain na nga mga paghalad ang ilang gihimo. Mao na nga ang Dios nasuko ngadto sa nasod sa Huda o nasod sa Israel. Mao ni ang hinungdan nganong gipasulong sila sa taga Babilonia. Ang Dios mismo maoy nagsugo, no? Maoy nagtugyan kanila ngadto kang Nabucodonosor tungod sa kasuko sa Dios sa ilahang gipangbuhat. Oh, ayaw pa sumingli ang mga lain sikta, ayaw pa sumingli ang born again. Oh, ang Babylonian mao'y nagsulong mga kasundaluhan ni Haring Nabucodonosor tungod sa inyohang gihimo nga paghimo og nagkalain-lain nga mga larawan ug pagsimba ug lain-lain nga mga Dios, paghalad ngadto sa lain-lain nga mga Dios. Mao na inyong dako nga atraso kinsay mga leader niini sa pagsimbag mga Dios-Dios. Basahon nato, padayonon nato pagbasa. Sukad pagayod sa pagtukod niini, busa nakahukom ako sa paglaglag niini, no? Sa paglaglag niini, nakahukom ang Dios sa paglaglag niini. Tungod sa tanang daotan nga nahimo sa katawhan sa Israel ug sa Huda. Lakip ilang mga hari, lakip ilang mga hari, ug mga pangulo, ug mga pare. Mao di ay ang mga leader. Mga pare, kamo di ay mo hinungdan nganong gilaglag ang templo sa Israel, nganong gitugyan sa Dios ngadto kang Haring Nabucodonosor uban sa iyang mga kasundaluhan aron paglaglag niini tungod sa sayop ninyo nga mga kagawian diha sa templo sa Dios. Kamo ang mga leader, no? Mga pare, kamo mo hinungdan ini. Ayaw pasumangil sa uban. Ayaw ipasumangil sa naglaglag kay ang Dios mo ay nagtugyan ini. Ang inyong pasuminglan kamo nga maoy naghimo niini. Kamo'y mga pangulo, kamo'y mga leader niini. Mga pare og mga propeta. Kamo ang angay basulon. Dili mga born again. Mao nay angay ninyong masayran mga igsoon. Ayaw mo pagpataka o gamit og mga bersikulo. Oh, mga bersikulo nga kung unsa man lang yung inyong mabasa, okay na para lang nga malimbungan ang tao. No? Inyo hamanday ning sayop, inyo hamanday ning sala nganong gitugyan sa Ginoo ang Israel ngadto sa kamot ni Haring Nabucodonosor tungod sa mga pare nga mao'y nangulo sa mga katawhan sa Israel aron pagsimba ug mga Dios-Dios. Kamo ang nagbuot-buot dai ini. Mao na nga mogamit mo didto sa Ezekiel. Kay tuwa didto ang gisgutan nga daghan nga mga larawan. Dili. Mao na kung tinuod mo nga nagsultis kamatuoran, kung bit-bit ninyo ang kamatuoran, isulti ninyo ang kamatuoran. Pero dinhi pa lang, maila na, unsa mo kabakakon. Giunsa ninyo pagpanamas-tamas ang kamatuoran. Gilimbungan ninyo ang kamatuoran. Kamo ang muingon nga mao na ang gisugo sa Dios. Buhaton ang mga kerubin. Buhaton ang mga larawan. Pero wala ninyo hinumdumi.
nga daghan mga bersikulo nag-ingon buhatan ninyo kining tanan, sumala lamang sa gisugo sa Dios. Wala na ilain. Pero kay mga supakiro man mo, naghimo mo og daghan nga mga larawan, mao nang gitugyan mo ngadto sa kangharing Nabucodonosor. Unya karon, inyo pang pasuminglan ang uban nga mga sikta, inyo pang pakaulawan ang uban nga mga sikta. Mga pare, basulan ninyo inyong kaugalingon. Kamoy angay bukbukon sa mga katawhan tungod kay kamo mo ay mga leader nini. Doon na tayo mga bersikulo, mga igsoon nga ato ang pagabasahon. No? Aron nga masayran sa tanan. Exodus 20, bersikulo 4. Exodus 20, bersikulo 4, padulong sa 6. Ayaw pagbuhat og Dios-Dios o larawan. Ayaw pagbuhat og Dios-Dios o larawan. Sa bisan unsa nga larawan. Didto sa langit o dinhi sa yuta. Diha sa tubig ug naa sa ilalom sa yuta. Buot pasabot mga igsoon, gawas lamang ang Dios miingon, buhatag kini ninyo sumala sa akong kabubuton. Gawas ni adto, wala na ilain larawan. Ang giingon diri sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 4, nga ayaw kamo pagbaton, pagbuhat og mga larawan o pagbaton og mga Dios-Dios. Nagkikan tanan nga naa sa langit, naa sa yuta, sa ilalom sa tubig ug ilalom sa yuta. Ayaw pagyukbo niini, no? Bisan unsang Dios-Dios pagsimba niini kay ako ang Ginoo nga inyong Dios, abubuan ako. Silutan ko kadtong nagsalikway kanako, no? Lakip ang ilang mga kaliwatan hangtod sa ikatulo ka kaliwatan. Apan nahigugma kanako ang nahigugma kanako ang nagtuman sa akong mga sugo. Higugmaon ko hangtod sa linibo ka mga kaliwatan. Mao ni ang giingon diri mga igsoon, no? Sa Exodus ay sa Deuteronomy City 26. Deuteronomy City 26. Nag-ingon diri. Deuteronomy City 26. Ayaw ninyo dad-a sa inyong balay ang butang nga gikasilagan sa Ginoo aron dili kamo laglagon niya likay og saligi ninyo. Kasilagi ninyo kining mga Dios-Dios kay tinunglo kini. Ayaw ninyo dad-a sa inyong balay, no? Ang mga Dios-Dios. Kung atong tanawon ang kasulatan mga igsoon, gawas lamang sa kerubin nga gisugo sa Dios. Tanan nga mga larawan nga buhaton sa tao gi-consider nga Dios-Dios, no? Kay ang tanan nga wala gisugo sa Dios nga imong buhaton supak na sa iyang balaod ug kining tanan gi kaligut-gutan sa Dios. Basta wala niya gisugo, wala niya gi-specific mga igsoon
once nga kana imong pagabuhaton, supak na kana sa kabubuton sa Dios ug giisip na kana nga mga Dios. Exodus 20:23. Exodus 20:23. Ayaw kamo pagbuhat og mga Dios nga plata o bulawan aron simbahon ninyo uban kanako. No? Buot pasabot ang gingon sa Ginoo, kung magsimba kaniya, siya ra. Wala may lain. No? Ayaw kamo pagbuhat og mga Dios o mga larawan nga inyong simbahon uban kanako. Moingon mo nga nagsimba mo sa Dios, unya diha sa inyong altar, daghan kayo inyong gipangsabit. O unsa na lang ang mga larawan? Oh, supak ka na sa Dios. Ayaw ka mo pagbaton og mga Dios nga inyong simbahon uban kanako. Ayaw ninyo dadak kini sa inyong panimalay. Kinsa man karon mga balay puno og mga larawan. Oh. Deuteronomy 12:31. Deuteronomy 12:31. Ayaw ninyo simbaha ang Ginoo nga inyong Dios sama. Ayaw ninyo simbaha ang Ginoo nga inyong Dios sama sa pagsimba nila sa ilahang mga Dios. No? Dili daw nato simbahon ang atong Dios sama sa ilang pagsimba sa ilang mga Dios. Mao na mga igsoon nga kinahanglan nato masabtan. No? Ang giingon gaina sa CFD, nga kadebate sa usa ka pastor, nga dili Katoliko ang gipasabot ngadto sa ikaduhang hari. No? Ikaduhang hari 17:31. Dili sila ang gipasabot, kung dili ang kadtong mga nasod nga nagbaton og Dios. Sama sa Thailand. Uban pa nga mga nasod sa China o mga nasod nga mga Buddhism dito sa Japan o sa mga nasod, sila ang gikuan. Ang Katoliko walay apil. Mga igsoon, labaw na ang Katoliko. Niini. Nganuman, universal na anatanan. Saksak sinagol na. Inumduman ninyo nga ang larawan sa mga Katoliko gikan sa lain-lain nga mga nasod. No? Universal. Mao nay kung kulba ang sala sa uban nga mga nasod, mas kulba ning ilaha kay tanan ng mga larawan. Pero nag-ingon ang Dios, ayaw ako ninyong simbaha sama sa ilang pagsimba sa ilang mga Dios. Kanang nagsimba og mga Dios unsa may ilang gibuhat mga igsoon, nagatubang sila og dagko kayo mga larawan. Klase-klase nga mga dagway sa mga larawan, no? Klase-klase nga mga larawan naa sa ilang atubangan. Gidayong-dayungan nila, gipas-an-pasan nila, gitrapo-trapuhan nila ang mga larawan nga ilang gisimba. Unsay giingon sa bersikulo nga atong gibasa? Unsay giingon sa bersikulo nga atong gibasa? Deuteronomy 12:31. Ayaw ninyo simbaha ang Ginoo nga inyong Dios sama sa pagsimba nila sa ilang mga Dios kay sa maong paagi sa pagsimba gibuhat nila ang tanan dulumtanan. Mao na mga igsoon, mao na tinuod. Ayaw na muglikay. Kay gipasabot diri specific kayo.
para ni sa inyo ha. Dili. Muingon mo wala man amo na simbaha. Oh, ang mga balaan man na. Oh, mga balaan man na siya. Oh. Kinsay nag-ingon? Doon na ba'y mabasa sa kasulatan? Gi-specific ka na nga mga pangalan? Nga muingon mong balaan? Oh. Balaan, naabay nakabutang diha. San Lorenzo Ruiz. Oh. Naabay nakabutang diha. Sa Biblia, San Agustin. Wala. Uban pa. Kamu ang nagbuot-buot ni ini. Lili ni taga Pilipinas. Aron mo masayod. Gikan ni sa Espanya. Nga mga larawan. Inyohang gibatonan. Naaba ni sa Biblia? Wala. Kamu ang nagbuot-buot ni ini. Aron imuon ninyong mga santos. Oh. Kinsa man ang tinuod ng mga santos? Mga apostolis. Mao'y tinuod ng mga santos. Oh. Nganong si Abraham nga amahan sa pagtuo nganong aman ninyo buhati og larawan. Oh. Nga mao man gyud na ang amahan sa tanan nga mga magtotoo. Amahan sa tanan mga kaliwat. Mga anak sa Dios, si Abraham, nganong wala may larawan. Oo. Tungod kay dili ninyo kaya dadon ang kamatuoran. Ang kaya ninyo dadon ang mga bakat. Bisan pag mga balaan na sila, wala musugot ang mga apostolis nga simbahon sila. No? At 9. Nagingon, ako si Juan nakadungog o nakakita gayud ni ining mga butanga. Human niini mihapa ako sa tiilan. Sa anghel nga nagpakita kanako ni ining mga butanga aron sa pagsimba kaniya. Apan mingon siya kanako, ayaw kana buhata. Sulugoon lamang ako. Sulugoon lamang ako sa Dios. Sama kanimo. Oh, kinsa man si Juan? Oh, apostolis. Sama kanimo og sa imong mga igsuon mga propeta og sa tanan nagamping sa mga pulong niining libro ha maoy simbaha ang Dios. Klaro kayo, ang anghel miingon, ayaw akong simbaha, sulugoon lamang ako. Sama kanimo buot pasabot apostolis, ug sa imong mga igsuon nga mga propeta, ug sa tanan nga magatuman ug nagatuo niining libro ha, buot pasabot mga katawhan sa Dios. Bisag kinsa na sila. Basta mga katawhan sa Dios, dili pwede simbahon, dili pwede ludhan. Buhat Diyos. Sa musulod na unta si Pedro sa balay, gisugat siya ni Cornelio o mihapa siya sa tiilan ni Pedro. Aron pagsimba kaniya apan gipatindog siya ni Pedro o giingnan tindog, ayaw akong simbaha kay ako tao usab. Wala mo sugot si Pedro nga simbahon siya. Si Pedro man kaang inyohang papa. Nganong di man ninyo siya tumanon? Maglahi man mo sa inyohang leader. Oh, aron lang yun matuman ang inyohang gusto. Wala gani si Pedro mo sugot. Pero kamoy nagbuot-buot sama ra sa inyohang gihimo sa sinugdan. Larawan lang si Kirubin ang gisugdo sa Dios. No? Pagrepresentar sa iyong presensya, pero gihimo ninyo ang tanan klase nga mga larawan. Mao nang gitugyan mo ngadto sa kalautan. Oh, muna mga igsoon. Si Pedro na mismo. Buhat 14:13. Buhat 14:13. Padulong sa 15. Ang templo ni Zeus atoa sa gawas
sa lungsod ug ang pari niini nagdalag mga baka ug mga bulak ngadto sa ganghaan, buot niya ug sa mga tao nga ihalad kini ngadto sa mga apostoles. Sa pagkasayod ni Bernabe ug ni Pablo sa buot nilang buhaton, gigisi nila ang ilang mga bisti og midagan ngadto sa taliwala sa katawhan ug misinggit, mga higala, nganong nagbuhat man kamo niini, mga tao lamang kami sama kaninyo. So nakita nato diha mga igsoon nga si Bernabe og si Apostol Pablo, no, gihatagan og mga bulak, mga larawan. Siguro pag-appreciate to, pag hanga, gihatagan sila og mga bulak, unsa na lang ang mga halad, si Bernabe o si Pablo. Pero sa diha nga nakita nila, ang mga pari og mga tao nga nagbuhat niini, gigisi nila ang ilang sinina ug misinggit sila sa makusog nga tingog nga nag-ingon, mga higala, nganong gibuhat ninyo kini, tao lamang ako, sama kaninyo. Mao na mga igsoon. No? Nasabtan na to. Pero sa inyong gibuhat, inyo hapang pistahan, andaman, mga baka, andaman, mga tambok kayo nga mga baboy, grabe nga mga bulak, no? Disko, tagtsa kasimana nga disko, grabe, hudya ka, magpanon, pista sa mga demonyo, pista sa mga yawa ang nahitabo. Ano man, sa kasimanang disko, ang sa kasimanang nga kubog, pinatyanay, dinunggabay, ginawatay, panahon sa pista, naatanan nga mga snatcher, naatanan mga pakitir, naatanan mga unsa man na, pista na sa Dios, pista na nga balaan, pista na sa demonyo mga igsoon. Mabasa nato diri si Apostol Pablo gihatagan og bulak para pag-appreciate, pagpasalamat unsa baka, pero gigisi niya ang mga sinina. Bisinggit, ayaw ninyo kining buhatan, anong gibuhat ninyo kini? Tao lamang ako, sama kaninyo. Mao na inyong hinumduman. Unya i-insist pa ninyo nga sakto ang inyo asa man sa Biblia mabasa ang inyo gipangbuhat. Wala mo ikapasigarbo. Mao nang dili mo motuo og Biblia kay mas motuo mo sa referensya. Kay inyong ipasigarbo nga ang kamatuoran wala magsukad sa kasulatan kung dili sa inyong simbahan. Asa man mo nagsulti og kamatuoran? Gilimbungan ninyo ang katawhan. Mao nay giingon diha sa Lucas kapitulo 11 bersikulo 52. Nga gitugyanan kamo sa susi sa kaalam ug kahibalo. Apan gitago ninyo kini, wala ninyo kini gitudlo sa katawhan kay bisan kamo wala mo sulod niini, wala mo tuman niini. Wala mga igsoon, kinahanglan nga inyong masabtan. Nag-ingon sa Soponias kapitulo 1 bersikulo 9, silutan ko kadtong mga nagsimba sama sa dili mga magtotoo. Ang inyong pagsimba sama sa dili mga magtotoo, sama sa mga Buddhism, sama sa mga Indian, sama sa mga Thailander, unsa pa diha? Kamu labaw pa. Kini nga mo pagsulti mga igsoon gugman ni sa inyo. Wala may masuko. Sultian lang mo. Mahitungod unsay tama nga gisugo sa Biblia. Mao ray tinuon. Dalaygon kayo ang Dios mga igsoon. Atong hinumduman nga bisan ang anghel wala gipasimba sa Dios. Basahan ninyo Kolosas kapitulo 2 bersikulo 18. Atong basahon ang Kolosas bersikulo 18.
Ayaw kamo pagpahukom. Ni bisan kinsa nga nagpakamaub-paubsanon og nagsimba sa mga anghel. Oh. No? Ayaw kamo pagpahukom sa mga nagsimba og mga anghel. Ang anghel wala gani musugot simbahon siya. O gidili gayod ang pagsimba sa mga anghel. Pagsimba ni bisan kinsa, Dios ra. Oh, muingon mo nga wala ninyo simbaha, muingon mo balaan man na, wala mo iigo nga rason, mga igsoon, mga siibdi, wala mo iigo nga rason, wala mo iigo nga baruganan, nga makapangulipas, makalikay mo na ini. Kamu ni, ang giingon, ayaw ninyo ipahid sa uban nga mga nasod, kundili, kamu ni. Oh, ang larawan sa uban nga mga nasod na nagtapok ninyo. Sama sa gilitok sa unang hari. No? Kapitulo 17, versikulo 38. Kamo ni ang nasod nga nagbaton ug mga larawan nga gikan sa nakalinlaing nasod. So niningtag na sa kabuntagon, dalaygon kayong Dios. Hinaot nga matong masabtan ang kamatuoran pinaagi o pinasikad gayod sa kasulatan sa insaktong pagpanabot nga gikan sa balaang Espiritu Santo nga mao gayod ang sukaranan ug nagtudlo sa kamatuoran. Dalaygon kayong Dios. Salamat sa tanan nga mga viewers. Ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Magamputa. Salamat kayo Dios nilingtak na sa kabuntagon. Salamat kayo sa imong mensahe nga imong ipaabot kanamo Lord. Amo kini uhan nga mao kini ang maglamdag mag-iya kanamo aron kami musubay sa dalan sa kamatuoran. Dalaygon ka sa walay katapusan, diha lamang kanimo kadungganan kami ang pinagi sa pangalan ni Jesus. Amen.